So sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Mati City, Davao Oriental. Nga tumadagtampo nagdasingan nga Noel. Recorded by Radio Mo TV. Gupahag yung lilit eh. Ay! Yawa na ko eh! Sab ka ba yalan? Imong hugib ko yun. Kanina na ko sa itawag ni mo. Huwag ka maminaw. Saan nga, busy mo ko sa akong cellphone good. Ingon pa nila, kana ko nung bungol ko nung gwapo. Apil di ka. Kisa mo kabisihan ni mo ba? Cellphone. Uy, hala. Kadyut. Picture lagi na nililit lagi. Siya bito ni bay? Ay ka. Agoray. Ibugas nililit. Oo bay. Pero mauwa ko mong yab ni mo. Wow, nung sa man taong ka, oy. Kung dili ka magkasulti niya sa personal, chati. Ha? Chati. Pag-chat sa, aron nga mahibaw ka kung unsa iyang reaksyon. Murag sakto si Bay Alan. Mayo tod nga akong chatan si Lilit. Aron kung masuko sin ako, sa chat ra. Penuel, Bay. ipangita ka ni Lilit. Ha? Nga naman. Rumot lang. At tuwa dito ka. Tuwa sa ilahom sa mangga. Lit, may tuyo ka na ko. Imo ba kung gibugal-bugal Noel? Ha? Wa man. Onya, o sa mo tayo mag-chat na ako. Nood mo to. Dili ra ba ko ganahan nga panguyaban ko sa chat? Kung manguyab ka na ako, personal ako. Ayaw i-chat, hindi ko ganahan, ana. Oy, Lilit, kredit lang. Lilit! Nga sa to pa, palpak. Perto yung palpaka ba eh? Tagluoy ya. Maayo ana, no? Panguyabi sa personal. Hi, Lit. Ay, wa ba ko maka-istorbo na mo, Lit? Wa man. Yes. Kuan ba, Lit? Nando ko ituyo ni mo? Unsa man na? Sa akong gichat ni mo ba? Tinuod ba ito, ha? Dito bugal-bugal. Mauwala ko musulti ni mo sa personal. Pero, wa ka ganahi sa akong chat ni mo. Pwede man nga akong isulti ni mo din nga love te ka. I love you. Ayaw ka sa kulit, ha? Tinuod nga love ko nimo? Oh, Lilit. Mani akong gusto. Ngayon mo kusultihan sa personal. Ha? Nga sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oh, Noel. Uyab na ta. Thank you, Lilit. I love you. I love you too, Noel. Recorded by Radio Mo TV. May noon, nagisugot na ka ni Lilit. Di pa isabi daw kay Kubay nga. Nagkauyab naming Lilit. Pastilan. Congrats, bay. Lit, Unsa man? uyab naman kita no. Ngano di ay? Kuan, kanang... Pwede mo kiss? Pag sure, uy. Sige, ginugod. Kiss rin ito. Di ko, uy. Napali makakita na to. Wa may tawagod. Sige na po. Di lagi ko. Da! Nakisa lagi. Uy, kawatan ka ha? Ha? Ano sa kawatan? Nangawat makag-kiss, be. Di kawatan ka. Ngisi lang ay.
Sorry kay Lit ha. Love na lang ka. Basin ba'y manguyab kaglain na wala? Uy, nga nugutang nga mga uyab mo ko nga. Kagwapa sa mong uyab ha. Bantay ba to? Gusto ka mudagan sa panahon dit sa? Sunod semana, graduation na to. Maog yun. Asa di ka mo eskwela college? Lit, Na, papa ko may bao eh. Mag-agad pa ko nila mga magpapa. Noel, karon nga nahuman naman ka sa high school, nagkasabot mi ni Papa ni mo nga ato na ka sa Cebu mo Eskwela College. ha? Oh, nga naman ka? Dili ka ganahan mo adtong Cebu? Ma, di pwede nga. Anila ko din ni sa ato mo eskwela. Adto gyud ka sa Cebu, kay si ate man nimo mo gasto sa imong pag-eskwela. Maong pangandam kay palargahon ka nako sa Cebu. Mo rin kong biyaan din eh. Wako'y mahimo ulit kay may gusto nilang mama nga adto ko sa Cebu mo eskwela. Ikaw, asam di ka mo eskwela. Aniro sa ato. Amping din niya. Magtawgan na ilang niya ta. Ikaw sa amping dito. Ay, pila pa lang gani ko kaadlaw nga nalayo ni Lilith. Mingaw naman kayo. Ingon ini de bation kung malayo kasi mong uyab. Kumusta, Lid? Nia, mingaw kayo ni mo. Parehas dito. Ako sab, mingaw kay kunin mo. Ayaw pa kita dihaglain ha. Siyempre. Ikaw sa ba? E pangitag lain dia. Paabot ako. Oh, no. Imo tong uyab imong gikasulti? Ote? Dong, magsabot ta ha. Ha? Anong sa mati? Ugma, sugod na sa klase. Dili ko gusto nga magsige kag tawag-tawag sa imong uyab ha. Oh. Ha? Kung gusto kang mahuman sa imong pag-eskwela, likayi nga magsige kag kontak sa imong uyab. Focus sa imong pag-eskwela, dong. Ote. Mauday nga dili naka-reply sa akong mga message. Kay gibawalan na din kasi mong ate. Ulit? Pasensya na. Okay ra, oy, Noel. Nakasabot naman ko. Sige. Focus lang sa imong pag-eskwela. Gusto ko gagdagan sa panahon eh. Sunod tuig. Fourth year college ako. Manang hindi kong ate nga mapauli ko sa Davao. Total, bakasyon pa man. Salamat intang kay ni anagid ko sa mong dabit. Di na sa kong pauli sa amo. Muadto ko silang lilit. Ako siyang surprisahon. Noel? Ikaw? Oh, ako na eh. Uy, noon sa mukha nga... Huwag ka malipay nga naabot ko. Kuan? Nanangid ko sa kong ate nga mabakasyon din sa ato kay... Mingaw na kay kunin mo. Lilit. Mingaw kay kunin mo. Ayoko gaksa. Ha? Noon sa mukha. Dili na ko angay ni mo, Noel. Ha? Nga naman. Tungod kay minyo na ko. Lilit. Ugin sa imong bana. Ako ba'y? Bayalan? Kadiyot sa ha? Naglibog ko. Nagminyo kong duha? Oo, Noel. Ang saan ni pagkahitabo ha? Naundan ko sa kong pag-eskwela. Kay wani ka gastong ako mga ginikanan na ako. O gisakitan sab ko kay dili na ka makontak na ako. Og si Alan lang ako kasumbungan sa kahuot sa akong dughan. Hangtod ka. Hinahinay rin ako hanggang akong buot niya. Unsa? Sorry kay bay. Dili na ko tuyo nga ilugon si Lilith gikan nimo. Pero nahigugman na sab ko niya.
O bago lang may nakasal? Kinuo ko. Kasakit ng nahitabo sa akong kinabuhi. Sakit ini. Wa ko magdahom nga sa akong pagpauli sa among dapit, naminyo na day si Lilit. Ug sa ako pagyud nga amigo. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katumay higalang kaagi ni Noel nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit ngayon kapangayo awit nga rikulan. Don't cry, Johnny. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Canas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gadapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Norind. Recorded by Radio Mo TV. Makigbuwag na ko nimo. Urin, Nagtuo kang wa ko mahibaw sa imong pagbinuang nako, Joey? Gipaabot ra na ako nga musulti ka nako sa tinuod. Ug mag-usab ka. Pero murag tanaw na ko nimo wa man kay plano. Maong magbuwag ta. okay, fine. Mayroon sad kay kinakigbuwag na ko. Aron dili alisod para nako. Unsa? Mayo pag makichat-chat ko din higlain. Malingaw pa ko. Da, di lang ta palabig seryoso aning butang. Kaya basig binuangan na sa niya ta. Oh. Uy. Namay ni chat. Robert yung pangan. Kuyugdan, ako'y palitan sa mall. Sige ba? Wow! Milagro, di sugsugod. Sige, i-chat na ko ang time o ang place kung asa ta mag-abot ha. Okay, Day. Ha? Dili ka mudungan ako uli? Una na lang. Asa pa man di ka? Gabi naman. Na ako'y ka-meet up. Wow ha? Bago pa lang gani mo nagbuwag ni Joey, nana din kay ka meet up? Malamang! Ay, lisod po kayo, mauyan to na kong tawhana nga, wa man to'y ayo. Pasag din na lang kugkugod. Basin pa daig mo na ni akong forever, di ba? Okay, fine. Good luck. Nurin? Ikaw si Robert? Ako. Kagwapa man lang ni mos personal, oy. Ha? Thank you.
O niya, asa man taron? Ikaw, asa man ta? Sure ka? Basta sure ka na ha? Ako ang imong gipangutana. O, lagi. Chick-in ta. Onsa? First time pag na tong kita, makig-check-in dayon ka? Kabastos ko ni mo. Nurin, kan alagkos ka ng tingog. Tungod kay bastos ka? Ako pa ni mo na may pagmupauli ka. Unsa? Papaulion ko nimo? Bago pa ko labot din eh. Wa ko'y labot. Kung gusto ka, laag og imo. Ayaw kong sa muka. Bye, manyak. Ha? Nurin, Mauna diha. Ay, dawato na lang gitingali na ako nga wa ko'y swerte ani mga lalaki. Kung dili to udway ayo, manyak sad. Pero magkatawa ko ha. Grabe kit yung guts, no? Nga nangayo din siya ng butanga bisag unang higayon palang ganit ninyo nga nagkita mo. Mulang? I-chat ang kraho ay. Noreen, sorry na. Abi manggod na ako nga parehas ka sa ubang mga babae. Pasayloan ako, please. Pahala ko rin diha. Isin rin kiti ka. Aw, mas maayo gid ganit tingalig, i-block na lang kiti kabi. Hoy Norin, nausaban ka nga nuwa pa magkamag-ilis diha. Nga naman day ma, asa man day ta? Ato tas bahay ni Ate Jordan ni mo. Nang-invite man to. Katubang border na to dinhi sa una nga bayot. Bag-o naman ang iyang bahay ron, unya ni pa-blessing sila ron. Paadtoon ta. Aw, mao ba ma? Ay, salamat. Nakaanhigod mo. Hi Nong. Uy, kadako na ni mo Nurin. Uy, parison mo sa akong pagumangkon. Ha? Naadi kay pag-umangkot? Oti, oy. Ay asa man. Ay, tuwara ay. Mao pag-abot ay, bago pang abot. Siya? no. Pasensya, nalangay. Ay, okay na dong. Ay, ila-ila mo sa anak sa akong landlady sa una, nga nangabang pa ko. Si Nurin. Nurin? Ikaw? Ay, managkaila mo? Recorded by Radio Mo TV. Ay, kaila kaayo. Abi mo gani mo ati Jen. Kining... Tito, mag-istorya sa Miss Gawas ha? Okay na? Kini ma'am, sorry gig kayo ha? Mag-istorya lang ko ni Lorin sa Gawas. Aha. Ako sa ni siyang dalon sa Gawas. Unsa ba? Nganong gidaman ko nimo dinis gawas? Imo paging gitabunan akong baba. Mahadlo ka mo sumbong ko nga nanghagad ka check-in ako. Hindi mo lagi ng baba mo. Mauhaw ta. Unsa ba? Sige ron, sige ron. Pagdirog balik ka to. Kisan ta ka. Unsa? Ikaw ba? Pasultihas ako. Sayop kasi mong gituhuan ako. Nga, gitistingan naman ti ka ba? Unsa? Oh, gitistingan naman ti ka, oy. Gitistingan tara ka. Pila naman gud ka mga babae nga ako nga gitry og meet up gud. O karaghanan sa mga babae nga ako nga gi-meet up. Magpagamit gid sila. Unya di ka man magpabayad. Ha? Oh, mauna. O dili man sa ingon nga pagpang-judge, no? Pero kadaghanan sa mga babae karon mga nindot kay mo dasay lang kauglingon. Magtuo tang tarong pero di ay manggamitay. Pwes, dili ko ingon ana. O gani nga mga hiko pa sa ilo nimo. Pero
Di man gikamutuon ako. Unsaon ako pagkahibaw nga tinuod nang imong gisulti nako. Nga dili kay ngon ana. Sige ko na be. Hatagi kog lain chance. Hatagi kog lain chance. Okay? Ila-ilahaw na ko. Before ka mo judge na ako. So, unsa na may status ninyo rin ni Robert? Getting to know stage. Mag-ampo ko nga unta, kamo na lang gyud. Aron sad mapahimutang na ka. Day, Day, wa na ka magkabata, no? Og labi nang wa na nagkabata sila sa magpapa nimo. Unya, nag-inusara rabi ka nilang anak. I know, wa ka nila pressure pero one thing is for sure, deep inside, gusto sila makakita nimo nga masettle na ka. day. Norin, taod-taod saan ko napaabot nimo. Unsa man, wa pagyapo ko chance nimo. Ang tinuod, Robert. Gisugot na ka. Sure ka? Oh, lagi. Tarong ba? Kita na. Yes. Yes. Isa na ko, Norin. Panggaon ug mahalon tika. Robert. Ipa-ila-ila na ko nimo sa imong mama? Oh. Gusto ko nga makailas siya nimo. Sige. Kano saman? Ma, si Norin. Uyab na ako. Unsa? Hi, tita. Nice to meet you. Oh, di ba miingon ko nimo? Nga wa kay laing uyabon, di, si Jasmine lang? Oh, ma, unsa ba? Pasensya ka na, Day. Pero karon pa lang, ingnon ta ka. Ingnon ta kang gaan nga wa ko'y gusto nimo. Ma. Sorry, Norin. Sorry sa neta po. Kinsa man tinas Jasmine. Oh, manang babae ang gusto nila para nako. Anak na siya sa among family friend. Onya. Unsaon man nga wa man sila gusto nako para nimo. Dili sila makabuot nako, Norin. Dili. Ikaw ang akong mahal. O kung makatigom nako, ikaw ang akong pagkaslan. Robert. Ako. Pero bisan pa man, ako paghihapon ang gipili ni Robert. Og nang hinaot mi nga puhon, makadawat ra iyang pamilya nako. Ilabi na kay may umaabot naming anak. Dili magud mi gusto nga magpakasal, nga bugat sa ilang buot. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higala agi ni Nurin nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga regulahan. Sometimes. Ang mong kaagi gibuhatan no doha sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanawon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao ganing usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagtasangan nga Novi. Recorded by Radio Mo TV. Day, naabihay ng regards ni mo ay. Kanap itong lalaki nga nag-drive og e-bike nga naasgawa sa atong eskwelahan? Ah, si Eman di ay? Kaila mo? Oh, Mao ba? Tanaw na ko ba? Dako ka na siya gusto ni mo ay. ha? Ano gun lang yun no, nga wa na siya mag-eskwela no? Gwapo ba ya siya? Sige na day, uy. Una na lang ko ni mo kay nagdali ko. Doon na pamilakaw ni mama. Sige day, amping. Sa'yo pa man di ay, uy. Maglakaw na lang ko pa dong uli sa amo, uy. Novi, dali, sakay. Yato taga sa inyo. Ha? Ayaw lang, uy. Maglakaw ra ko. Sakay na lang, God. Dili mo taga paplitihon. Sure ka? Eh, Sige, good. Ikaw mini offer. Thank you ha sa libreng sakay. pwesa pa yan. Bisag kada adlaw pa. Abusado na sa kayo ko anak kung mamanggani. Dili man, God. Basta ikaw. Aman. Novi! Hala, walang nasuko man ang imong mama. Sige, Aman ha. Usod ako sa amo. Salamat gid kayo. Uyab to ni mo? Dili man gud ma. Unya? Ganong misakay man kaniya? Iyam ko nakitaan gud nga padung na uli. Mao tay akong gipasakay libre. Bantay lagi makadungog ko nga mauyab to ni mo ha? Bantay ka lang yun. Ma. Wala, Novi. Dako kay ko gusto nimo. Aman, dili pwede. Maksaban ko sa kong mama, gud. Siya. Ang tinuod. Gibawalan ko niya nga makig-uban nimo. Kung gibawalan ka, anong nakikita pa magkanako ron? Ha? Kana tungod ka nakagusto sa kanako, di pa? Aman. Please, Novi. Dili ko ta usaba ni mama nimo. Dili ta mapakita niya. Aman. Please. Sugtan na lang ko. Okay. Okay? So, kita na? Oh, Aman. Kumusta imong pagtuon? Okay naman, ma. Aw laki. Ayaw ba yung sa gulig binuang imong pag-eskwela ha? Kay paundangon tagid ka. Ma. Nabaka kasi mong mama ron nga namoy klase bisag wa? Oh, Eman. Ang saon, patago ba itong relasyon? Unya, tagsara kayo ta magkauban. Salamat, Novi. Mahal gid ko nimo. So, asa man ta? Ato ta sa amo. Ha? Mag-unsa man ta sa inyo? Dali. Dayon. O, lagi tao. Kita na din eh. Taod-taod pa mauli sila si mama o papa. O niya, mag-unsa man ta din eh. Eman, di ko kay ba mo kiss. First time din ako. Ako'y bahala. Sabay lang ko.
Recorded by Radio Mo TV. Gisag pa man ko nimo. Tungod kay bakakon ka? Doon ay nakakita ni mo dito sa bay at tong lalaki nga naghatod ni mo din eh. Naka-uniform pa ka? Ma, Huwag ka mauaw, ha? Unsa man? Uyab mo ato? oh ma. Ni supak gid ay kas akong gimando nimo, ha? Ma, sorry. Unsa man? May nahitabo na ninyo at tawhana? Tubag ako! Oh ma. Ginoo ko! Unsaon na lang kung mamabdos ka, ha, Novi? Ma, Buwagi ka tong tawhana, ha? Buwagi to kung dili ka gustong paundangon ti kasi mo pag-eskwela. ma. Sorry, Eman. Ano makigbuwag na ko nimo? Pero Novi nga naman. Nasakpan ko ni Mama agad. Unsa? O kung dili ti kabuwagan, paundangon mo ko niya sa pag-eskwela. Mao ba? Gusto tingali nga mabanalan ko sa kong uyuan. Asa man ka? At tinuod, nagdaduha ko nga mauban niya sa Manila. Kay, dili na ko kaya nga malayo ko nimo. Pero mas dili po na ko kaya, Novi, nga maguba ang imong kagmaon tungod lang nako. Mga tumala kung unsa may mando sa imong mama nimo. Mas nahibaw siya unsa makaayo nimo, Novi. Eman. Oh, sige man kag hinuktok diha. Gimingaw kasi mong uyab. Hagbay ra magod mig nagbuwag, ma. Uwa na sa siya din kay tuwa na siyang Manila. Oh, maayo hinuon. Aron makalimot na kaniya. Ma, Pasalamat ka nga wa ka mumabdo sa nahitabo ninyo. Kay kung nahitabo pa, unsa kay kaugmaon ninyong duha, no? ma. Duha na lang katuig o mo-graduate na ako sa college. Ay, kumusta na ka si Eman, no? Wala naman kit'y balita pa niya sa kutsa malargas Manila. Day, nagachika ni mo. Nabing yung student din sa itong eskwelahan, oy. Gupo ko, oy, Mao ba? Wala ko makakita. Ay, student siyo. Makakita. Ay, para, kalak ba? Guwapo kayo, uy. Si Eman? Kailan mo? Ex na ko siya. Kumusta naman ka? Okay ra. Ikaw, nalipay ko nga kanahon na kang muhuman gigas imong pagtuon. Salamat. Ang tinuod, minyo na ko. Mas maguwang siya edad ako. O siya mo'y mikasto aron nga makahuman ko sa ko pag-eskwela. Minyo na ka? Oo. Laila-ila na ako siya sa Manila. Ang nakanindot kay taga dinhira sab siya. Nanasab day may usak anak. Mao ba? Ikaw, may uyab na ka? Wa pa na sa kong huna-huna. Dili pa naman akong focus ron. Sakto po lang imo ha.
Sige, Nog. Nice to see you again. Yeah, good luck sa future endeavors nimo. Ikaw pa, Eman. Sakit na sa akong tangkahan nga namin yung Daisy, ay. Sakit tayo. Abi na ko naka-move on ako. Pero sa dahil nakakita ko niyang balik, ug nahibaw kong minyo na gyud siya, ug may anak na pud sila. Nasakitan kaayo ko. Dining na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Novi nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit, ngayang kipangayo awit nga regulahan, Almost Over You. Ang mga kaagi kibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko kitapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kaning sa kababay nga taga Cebu City. Ang gatuang tatampo nagdasingan nga Naomi. Recorded by Radio Mo TV. Ay, huwag nis mamagpapa ni mo, ha? O, Day. Pero na ako ni Mama. Na naman silain si Papa. Sorry, ma'am. Okay ra. Way kaso. Sige, ma'am. Aris ako. Papa siya, no? Ha? Klaro kasi tinanawan niya, ganahan siya ni mo. Kinsa man dito siya? Inang tampan niya ang bagong supplier o mga band papers din sa atong eskwelahan. Mao ba? Sure yung kung type ka ato. Day. Puno man gid ang mga jeep, uy. Makasaba na sa kong mama ani nga dugay kong mauli. Ma'am. Dali. Sakay na lang ako. Kadiyot, di ba ikaw man tong supplier og mga bond papers sa among eskwelahan? Oh, ma'am. Ay, nakinomdom day ka? Oo. Thank you sa imong offer ha, pero kaya rin ako magpaabot og kasakyan. Kung magpaabot pa ka, ma'am, for sure, madugay yung ka kay grabe yung kay kasakay ron. Alina, yato na ka sa inyo. Sure ka? O lagi. Oh, sige, good. Thank you, ha? Plitin ako, oh. Uy, hala. Di ko mudawatan na, ma'am. Uy. Sige na. Ay, lagi, ma'am. Ay, makaibaw lang ko sa imong pangan. Okay na kay kuha na. Ha? Pwede ko nga makilas mong pangan?
Naomi, Ay, salamat taon. Nakailan lagi taon ko sa gwapang nga maestra sa eskwelahan nga akong gisuplayan. ikaw gyud. Ato, day ma'am. Ako day skin. Kung walang untay masuko, pwede basad ko nga makapangayo sa mong number, ma'am? Naomi! Kisa tong gato di mo? Si Ken, Uyab to ma'am. ni mo? Dili mo, uy. Bago namin nakaila tungod kay siya mo'y supplier og bond paper sa eskwelahan nga akong gitudloan. Ingon anak ta kaburikat na magpahatod kag laki din nga pag-ulan nimong gikaila. Ma, Di ko gusto nga mag-uyab-uyab ka ha. Kung magtuman kasi mong gusto, layas din ma. Recorded by Radio Mo TV. Sakit kit kayong sinultihan si mama ti rin ako. Mura siyang diliinan. Bisag kausa. Huwag gid ako ma-feel ang yung inahanong pagpati din ako. Anak kit ka ako niya. Ang tingaling nga mamisita ko sa inyo. Aron, dili makayong sumama ni mo nga binuuan ni nga ako. Ha? Mamisita ka? Oo, Naimi. Tungod kay nakagusto ko ni mo. Ken, May chance ka ko ni mo. Kung kinsa nagsulti nimong dadon ni mo din ang imong laki. Ma'am, yani ko tungod kay gusto ko nga formal nga makikatubang ni mo. Mahal ako sa Naomi, nga imong anak. Ug sincere ko sa kung tumong niya. Ikaw ba gikasulti ko? Ma'am, ma. Tarong nga na nga tubang si Kenny mo. Pwede magtarungan sa di mo siya pagtagad? Papawa sa din Sorry kayo, Ken, ha? Paulit na lang sa inyo. Magkita na tagbalik. Magtuman ka guday sa imong gusto, no? Imo ko supakon? Mahal na ko si Ken. Usa pa, nakahuman naman ko sa kong pagtuon. Naana sa kusaktong edad. Usa pa'y gusto ni mo, magmiserable ko parehas ni mo? Baka may sa kaniagian. Anak talang ka. Ugwa kay katungod na musulti na kong sama, anak. willing kong pakaslan ka. Utsa, Mahal ta ka, Naomi. Ug kung musugot ka, pakaslan din ta ka. ma, please. Nagkinahanglan ko si mong bendisyon. Mahal na ko si Ken o gusto mig magpakasal naming duha, ma. Okay. Musugot ko. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Tinuod, ma. Sige, ma. Buhaton na ako. Ani mo mapuyo sa ato. Iniguman sa inyong kasal. Kanara di ay? Sige, ma. Uy, kaso na ako. Ikaw, babe, kung sa'y gusto nimo, suportar ko. Salamat, babe. Okay ra ka din, he? Okay raman. Pasensya na ka, babe, ha, nga. Dinhi tamitipon sa amo. Dili sa dako kayang biyaan si Mama Good. Nagkasabot ko, babe. Bisag saon, mama paghapon ni mo siya. Salamat sa pagsabot, babe.
Babe, Babe, kikapoy ko. Pwede pag nila sa garon? sige. Unsa? Dako ka usaban si Ken? Oday, lahi naman kayo sa una, uy. Karon gani, tagsa na lang gid kayo sa hilabot na ako. Hala, di ka lang na ikabit. Ha? Panidiin na. Pasig nanay kay iring-iring silang trabahoan. Ikaw di ang asawa ni Ken? Nagkakita na yun mo. Ha? Ex ko ni Ken. Og ikaw may hinungdan ko nga nung gibuwagan ko niya sa una. Oh. Kung si Ken ang imong ipangitao siya din eh. Pwede ka mahibaw nga permi man na siya mo under time? Si Ken? Magsige og under time? Blind yun kaayo ka. Panidiin ang banan ni mo. Kaya marag, naman na sila ang gikabuangan ka ron. Medyo mature na nga babae. O parehasog na ni mo. Ha? Oh, sa'yo lagi kang nipauli ka ron. Ma, uwa ba muuli si Ken din eh? Mo man. Gano man? Dito ko silang trabahoan. Uwa siya dito. Tingalig may gilakaw lang. Maayo lang unta, ma. Babe. Suling ka. Sultihi ko tinuod. Gibuang ba ko ni mo, Ken? Minawsam ka. Dito ko sa inyong opisina. Ug matod nila, permi ko no kang mo under time. May babae ka ba? Unsa? Di na tinuodoy, wako'y babae. Ayaw pa makak na ko! Kung di ka mo tuon ako, magbuwag ta. Babe, sorry na. Mituon ako ni mga wakay babae. Ayaw ko butang-butang iugsa. Kung di ka gustong magbuwag ta. Doon kay abi mo. Wala pinakadi na ko gustos tanan. Sorry, babe. Sorry. Ha? Di ka masunod si mong klase? Oday, maong muhangyo ko, bi. Ikaw lang una maoy sabo og tudlo sa akong mga estudyante karon. Ay, asa man di ka? Naglain ang akong lawas, kod. Gusto sad na akong lutuan na og special si Kenron kay anniversary man namo. Sige. Ay, kabala ka na, Dry. Ako'y bahala sa iyong mga estudyante. Salamat, day. Ngano ni aman yung motor ni Ken din sa bahay? Ni under time siya? Again. Kinuo ko. Dili. Murag naging ka nagago sa kwarto ni Mama. Unsay buot pa sa buta ni? Ma? Ken? Mga hayop mo! Ngano na buhat din ninyo na ako? No, sorry. Ayaw ko gikapang giluot ko ni mo! Sorry. Mga naman! Banan ako si Ken, ma! Nagkahinag kog maayman do ha. Maanak ko ni mo! Gano'n na himo maninimo na ako! Bisa ka nus awa ti katratuha nga akong anak.
Bungas ka sa pagkasalbahe sa imong amahan. 17 anyos pa lang ko sa nagkipugos ko sa iyang kinikanan nga padugon ko niya magdog mi doha. Gilabtan ko sa imong amahan. Hinungdan nga nahimo ka. Sa'yo kong namabdos nimo. Ilang kagdaw na ko ang mga tuig nga angay unta nga maglingaw-lingaw pa ko sa akong pangadaga. Maudi ay nga bisag kanus Dili na ko mafili mo magpangga na ako. Bati ka nga pagkainahan Daga ko bisag unsa. Pero dili ko ni mababasol kung mauki ni agibati ko para nimo. Ma! Bakit hindi na makita? Grabe kasakit nga masakpan nimo nga ang kabit sa imong bana kay imo ding mismong inahan. Ug ang pinakasakit pa gyud kay wa man lang nako makita sa akong inahan nga nagmahay sa siyang gibuhat. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Naomi kata Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit kadakulahan. Wala na talaga. Wala na ba ako sa iyong puso rito? Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O diba, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamida. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Pantukan, Davao de Oro. Ang tumatatampo nagdasangan nga. Olin. Recorded by Radio Mo TV. Ay, congratulations, Olin. Sa katapusan, nakagraduate ka na gyud sa high school na. Salamat sa kaayo, ma. Ngabisan sa atong kalisod, imogi kong gipa-eskwela. Ako nang gisaad sa namatay nimong amahan. Nga paskwelahon tagyud ka. Ug buhaton nako ang tanan nga mahatag nako ang maayong ugma nimo. Salamat, ma. Olin, anak, pangandam ha? Nga naman, ma. Aron magpa-enroll ka sa college. Ha? Imo kong pa-eskwelahan o college? Oo. Ayaw lang tingali, ma, oy. Eh, basig, dili ni mo makaya. Napabi ako yung mga manghod nga nag-eskwela. Anya, wani sad si Papa nga mo tabang nato. Ah, sige lang, good. Mangita na kong paagi nga makaskwela ka. Mutabang na lang tingali ko ni mo sa basakan, ma, oy. O baka ha, manghurnal ko. Ah, ayaw na ko eh. Skwela lang yun, ha? Kay gusto na ako nga makaskwela kag college.
Unsa mas ang kursuhang akong kuhaon, ma? Gusto na ako nga mag-elementary teacher ka. Kaya ako magkong nakita nimo nga angayan ka ng kursuha. Kay mapinanggaon ka og bata. Sige, ma. Kana na lang kursuha akong kuhaon. Pangandam na ha, aron magpa-enroll na ka. Ma, sunod adlaw magsugod na ba yung among klase? Mao ba? O niya. Asa man ko mapuyo, anak, ma? Ang dili man sad mahimo nga mag-ulian ko din sa ato kay layo biya kaayo. Mangita lang tag boarding house nak. Sige, ma. O niya unsa man. Okay ra ka ining imong puy-an? Okay na ni Maoy. Nindot na ini, ah. Nahala sige ha. Pagtarong biag eskwela nak ha. Panawag lang unya kung may kinahanglan ka sa imong pag-eskwela. Ma. Ay, salamat in taon kinaka-eskwela na gid ko college. Kanindot sa akong feeling, oy. Na nag-college na ko. Kumusta naman ka diha, anak? Kumusta man ang imong pag-eskwela? Okay na, ma. Humayo hinuon. Pero, naalagi mi bayro nun, ma. Sige lang, magpadako kwarta nimo. Salamat, ma. Dili mo dahil lalim mag-college, uy. Ay, sunod aglaw, bayro na nasab. Day, Olin! Daon sa di ka, uy. Naginugtok mo ko kadiha. Dali na yung mga una ta. Daon sa di ka. Kung nauna lang ko, day ba? Dako kayo gastuhan ng mag-college ta. Unya, si mama ang nangita na mo. Ay, muundang na lang ka ako sa. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Og nganong muundang mang kanak? Naluoy ko ni mo magod. Napati tuition fee, allowance, o bayranan sa boarding house. Hay mayo kun ato na lang kapuyo ni Ate Cha nimo. Aron dili kayo tamadakan sa gasto ba? Sige, ma. Sige. Akong tawagan si ate nimo ha. Aron malibre kas puy-anan. O ang atong huna-hunaon, ang uban na lang nga bayro nun. Sige, ma. Salamat, ha nga. Nisagot ka nga anhi ko maabot sa inyo. Ay, wala problema, uy. Magtinabag lang gud takot. Salamat, Cha. Basta magbinutan ka lang yun din, ha? Ote. Kumusta man ka diha, nak? Okay naman, ma. Mayo hinuon. Karong sunod adlaw, birthday man nimo. Pauli ba yung siguro, ha? Basig mabisi ko, ma. Pauli og siguro. Kaya po, baya na nimo. Sige, ma. Anak ko mag-birthday sa ato. Ay, salamat. Humanagid ang atong exam, day. Makarelax sa kita o gamay ini, day. Maog yun. O dili lang mahibawan. Mag-second year college na ta. Lagi, no? Dali aras panahon, uy. Maog yun. Mula lagwa, no? Oh. Ay, kadiyot di ha. Nanawag akong igsuon. Hello, Dong? Oh, naunsa man ka? Ano naghila ka? Si mama, nasa ospital kay na-disgrasya sa motor. Unsa? Asa mang ospitala? Ngano nahitabo maninay mo, ma? Ay,
Disgrasya, gyud. Tiyaon sa maningitabo Nga na disgrasya man sa mama. Ay, nag-meeting man guna sila sa 4 Peace. Unya, nakadesisyon si mama nimo nga mapalit og snacks para sa iyang mga kaupan. Kusog kaayong nipadagan sa inyong motor. O natumong ni sa libaong mo hinungdan nga na disgrasya. Ang Ginoo ko. Magpakabuhi, ma. Birthday ba yan ako, ugma? Dibo na ako. O yan ingon makakaiwa kong papaulion. Ma, magpakaayo ba yan yun? Dagana siya gipanandaman dito sa inyo. Aron kuno malipay ka sa imong birthday. Ug dili ka namo sultihan aron ma-surprise ka inig uli nimo. Unsa? Ulihin. Ma! Happy birthday. Salamat, ma. Apoy. Ma! Ma, imo mo gunang gipayong imong mga mata. Ma! Ma! Dok! Dok, kasi nahitabo! I'm sorry. Patay ng pasyente. Ginoo ko! Ang ano nahitabo maninay mo, ma! Yan ang mo pamigibiyaan! Ma! Ma! Subo kayong huna-hunaon. Nga sa pagsaulog na ako sa akong birthday, namatay usab sa mama. Buta nga dili gyud ako mahimong hikalimtan. Sa pagkakaroon, minyo na ko, og dili lang gyud malikayan nga may panahon nga maghandom ko ni mama. Sa iyang pagkayaw-yawira, og mamispod na ko ang iyang mga tambag. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga hikalang kaagi ni Ulen nga taga Pantukan, Davao de Oro. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan. Salamat. Ang mga kaagi gibahatan doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka apit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka apit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.